and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Anyway, we need to go home now. Mahimo ka namong i-drop sa imong gipuy-an. Basin ganahan ka nga mo invite ako, sir, nga makaadto ko sa inyo. Ha? Dad! Daddy, tama na ako tiyan. Sakit kaya ako tiyan. Unsa? Chelsea, naon sa imong tiyan? Hindi na ako magwantang kasakit sa akong tiyan, Dad. Ginoo ko. Pero kami. Asa ko ikaw napita mahimong i-drop. Kay kinahanglan nga madana ko si Chelsea sa doktor. Uban ako ikaw sa doktor, sir. No, I'm sorry. Pero dili na ko gusto nga makahasol pa nimo. Pero Sir James, gusto ko makitabang. Salamat na kaayo. Na may daan naman guning gipamati ang akong anak. Tingalig miatake ni. Unsa? Ingnalag ko kung asa ka pwedeng i-drop ri kami. Kuan. Bisan asa nga duol na to, sir. Basta kay may daghang tao. Pwede na ko nimo i-drop. Ilugar na lang ko din sir. Pwede na ko din Kadit. Kadit, ablihan ka. No sir. Ako na lang. Aron nga di na mo malangan. O makadiretso na kamo sa doktor. Kadit, kaya manaog ko. Relax lang ha, Day Chelsea. Mga to na mo sa doktor, ha? Uspan ako rin kami. Sorry, gig ayo. It's okay, sir. Okay na. Sige na, larga na lang mo. Ay, kuyawan ako eh. May daan na day ko nung gipamati si Day Chelsea. O nga, basin may atake kini. Pero, tinood kang agisakitan siya sa tiyan. Nga may kalit mo lang to, dihang mihisgot ko nga basin pwede kong ma-invite ni Sir James sa ila. Oh, may posibilidad ka? Pero, pwede mo sige niya nakapingit o nagduot sa ihantiyan. Kay sakit ko nung kaayo. Pero, anyway, at least, nga karong adlaw, hinay-hinay na nakong naduol si Chelsea. Og ilabi na cute ka, Sir James. Okay nga, sana pang lang tawanan ako sa umaabot. Ang katumanan sa akong mga tinguha. Chelsea, langga, relax lang ha. Nagpaingon na kita sa klinik ni Dr. Abari. Matambalan na ka ng gibati ni mong kasakit sa... Chelsea? Langga? Naunsa ka naman? Wala man ka magtingog diha. Madiretso na yun sa pagpauli sa ato, Dadoy. Ha? Unsay? Sorry, Dad. Dili tinuod nga gisakitan ko sa tiyan. Ako ra to. Unsa? Langga? Unsa ko'y... Sorry, Dad. Nga ako tong gituyo. Aron dili siya makaadto sa ato. Langga? Unsa? Please, Dad. Sorry. I'm sorry. Dili mong guganahan niya, Dad. Ikaw kid langga. Nakataon ka na ha? Sorry na, Dad pa. Please. Di naman ka makataon. Og ingon ana. Mantigo ka na ha? Ni Turanding og ni Goryo. Marunong ra ba naman nagsuon ha? Ako ra, Dad. Imo-imo ra? Yes, Dad. Ayaw ka suko na ako, Dada. Dili na cute ko nimo. Ay,
Hmm? Unsa man lang imo? Hangyo nga may kondisyon? Pagkabalibad pa ba di ko? Yay! Ay, hala ka, bright ang yung kagsamot na chance da! Natagdalag yung kanakos ka, bright. Uy, inayan ng tingog ni mo. Dito turanding. Kay? Kay madunggan tang tati. Uy, hala na ituod do. Ay, ikaw bata ka, no? Daghan! Pag yung kang katunan ako. Daghan pag yung katunan mo sa mo, pag yung kang ka-bright. Kami na chance, Brad, sa kabuang. Uriya! Ere ka dihang manghura ka? Kaniara ka diya, Tito Goryo? Medyo taon-taon na. Hoy, kinabiyuta ay. Nangukoy ka, ha? Nangukoy ka. Niya lagi ka. Bitaw, Tito Goryo, nag-unsa ka din eh. Ay, milaang na chance, nanarap kong signal sa inyong wifi, no, ha? Unlod bangod ko, ha? Ni unlod. Nan naman kay password sa mong wifi, Tito, no? Oo, na chance, connected na ko, ha? Way, ayaw pagtuwa na, Rachels. Nga, kana siya. Ay, pagtuwa na niya, way, aron nga. Kuhan na niya, iyaharan ng atik-atik aron makakonect sa iyong wifi. Ay, nangita na ng kaon. Wala, oy, magiging malaga na ti, oy. Why? Gigutom ito kayo ko, oy. Ang sasudan ninyo. Ay, tuwara! Nakasod na. Pagkauwa ni Bayuta ay. Na may daghang sudan sa ref, Tito Goryo. Ay, thank you. Ma, ang mantikaon di agsimod ni mo bayot. Wala sa tituranding ba? Di ate ko gani na siya. O niya kita di rin, no? Dakdakan tagpong bayot. Huwag di pa kong soylo, eh. Di ate pa. Ay, kay wala soda dito nga may lechon manok kung stress. Asan mo ko pagkita ang litson manok? Umatay rin. Tuod di ay. Ay, tuod, sorry. Itagaw magkati, oy. Taon, oy. Taon. Pagdungan na lang mo panihapon si Tito Goryo, Tito Turanding. Kay. Kay, haman mamig pangaon si Daddy sa gawas. Uban atong Madam Rica. Uy, ala! Di mo na nga ako si gawas ni Chelsea. Kadit. Wala gina misa. Di mo sa yuta na nga, oy. Walay. Uy, kagka. Wala. Uy, kagka, gigi. Wala, mi. O dire, as gawas. Abot pa sabot na Chelsea, ka dito sila sa kanaanan ba nga mahal. Kanang, kuhan ba ka mo order kag unsay imong kanon. Restaurant ba? O sa restaurant? Restaurant, Tito Turanding, dili restaurant. Usa? Ay! Restaurant. Restaurant. Mo ba di ay? Mo ba di ay Chelsea sa ganito? Ritsaw. Dili lagi Ang restaurant. sa dito ko nalitok kanina. Restaurant. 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 Mo ba di ay na day Chelsea? Sa ganito ka na. Basta ay, basta ba? Kumakaitog na ko na, restaurant. Restaurant. Nga na tao eh. Ay. Turanding mga unat na pa. Ay, wat lang. Dinalian ba yan niya? Uy. Ngaon na bitaw mo, Tito Toran? Si Tito Gor? Goy. Kamo Tito tuha Gor. ba? Aron, mayo na kas imong hilanat kay kuan, magtabi ta ninyo, man ninyo kaon. Mo ba bro? Pre? Dito na sabde si Rica May sa eskwelahan ni Chelsea? Bayang bayhana, no? Nabiha kagat si ay. Wag yun, mao. Baw ka naman kung sa iyong motibo. Pero nakatabang sigid siya, Pre Baldwin. Kay gihilantan man si Turanding og may pauli sa bahay. Nanagadian na mag-star si Turanding sa inyo. Oo. Tuwa na ako papuya aron nga may makatiman ni Day Chelsea. May kay makatiman sa nimo, nasa makatiman nimo kadlawon? Ha? Yabag. Gatingsi ka lang. Bitaw bro eh. Pre. Kumedya na ha. Pero, kung sa may sunod ka nga may tabo, anak. Nga,
Nagsugod na mo mag-date ni Rica May. O kauban tagi si De Chelsea. Saba dia pre. Ikaw gyud. Butangan gina ni og Malaysia da. Na mahug man og pasalamat atong akuan niya. Kay naubanan ba yan si Chelsea dito sa eskwelahan ini? Kay dugay ko nakakuha na ini tungod sa traffic. Malagi ko na anak, pre. Pero ato lang ba? Pasig sa ngatungad to. Tungod atong sitwasyon na, maus ba niya ni? Kung sa ngatungad to, matibilog ka niya. Kay Kieran ka, di kaya niya ni De Chelsea. Kung saan na lang ka, pre. Dili ka mapulgati na si Marie Melanie ini. Pre, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!